Nagwala-wala daw ang tingog. O sa English na nagwala-wala, te. Parang lost-lost. Alag-alain. Okay. Bueno mga igala, atong natagag kinabuhi. Dito sa hospital. Sa wala pa ang operasyon sa bana, nanugon kini nga to siyang asawa. Day, Dong? day, kung usamita mo sa kong operasyon, ayaw pasagdahin nga atong mga anak, ha? I love you, Day. Sus ka, o, ejud ni mo, oy. Walang namatay anang tuli, oy. Atong sundon ang usa ka bata nagdula og tabanog. Ay, kini, katulid sa kong tabanog, yes! Tulira sa kong tabanog, oy. Tugod, ala, nanungod, yes! Ay, ligawa di, oy. Junior! Ay! Pagpalit og bulad! At nagdula pa ganitong tabanog? Pagpalit og bulad! Nagdula pa kong tabanog, tay! Saan mo tabanog? Masud ana? Nya, tay, kanimong bulat, bulupad na! Mga kaigsunan, dili ikalimod nga mga anak ta ni Lord, ba? Musugot mo mga anak ta ni Lord? Amen! Amen! Yes. Kung maingon kog hello kids, maingon mog hi. Nya kung maingon kog hi kids, maingon mog hello. Okay ra na? Okay. Hello kids! Hi! Hi kids! Hello! Boy, Oh, unsa man effects? asa digi ka ng lalaki, boy? Kanang lalaki gikan na siya sa abog, gikan sa lapok, gipurman ni Lord og tawo, dahil gihoy pa ng ilong, nabuhi, mo na ang lalaki. Ah, gikan sa lapo. Nya ka ng babae, boy. Asa gikan? Ang lalaki gipakatulog ni Lord, dahil gikuha ang isa ka guso, kung diri sa ribs, dayon, gihimo niyang babayi. Ah, ang lalaki gikan sa lapo. Nya babae gikan sa bukog. Nya ang bayot day, boy. Asa gikan, boy? Mao ka na ang bukog nga nagkalapok. Ano to si Jessica? Ay, hello. Adoy! Garating mo ay! Bueno, hello kids! Hi kids! Usa ka babay nangutana sa usa ka gwapo nga pari. Father, kagwapo ni mo, Father. Uy, ngano nagpari man ka, Father? Ngano nagpari man ka, nga gwapo man kaayo ka. Ay, unsaon man good day nga si mama di man musugot magmadrik ko. Hello kids! Hi kids! Usa ka buktot nagyaw-yaw. Makalagot mga tawanan, makalagot. Oh, nung sa ka Brad? Nilabang lang ko sa kalsada, nilabang lang ko, surahon ako, buktot. May pa Brad, mo eskwela kag karate. Ah, oo no, ha? Uskwila ko karate. Uy, Brad! Duha naman ka bulan nga nag-eskwela kag karate. Wala na ka surahag buktot. Ha, wala na. May noon. Ninja Turtle na. Nindot ba ni sila microchrome, boy? Unsa? Microchrome ba? Microphone na. Microchrome ra ba? Microphone. Sapat na ko, be. Sige daw, eh. Microphone. Chrome. Microphone. Microphone. Dali ari mo tudluan oy. Lagi dugay lang kasabot. Hello kids! Hi! Hi kids! Usa ka bungi nangutana so sa kamaanyag nga dalaga. Ay, min, nag-aasa may Unsa? Nag-aasa may Ako nag-aasa.
taga Cebu na ka. Manguwak-wak mo ng ilan ito. Ala, oy, dili tanan, oy, nay wakwak, nay dili. Pareho ko din nay bungi, nay dili. Hello, kids! Hi, kids! Ang usa ka maha na problema siyang bayot nga anak. Ah, makalagkot ang buha na na. Bayot kay bayot. Mana, akong gipriso sa iyong kwarto. Pero, taon-taon naman ito na akong gipriso. Ah, ako daw ang tuon, eh. Ako tuktukon. Kinsa na? Ala, dili naman bayot. Ikadawangin kayo akong tuktukon. Kinsa na? Ala, dili na dyan bayot. Last na lang, be. Dili ba dyan, be? Tuktukon ako. Tigsa na ba na kuya, wala ba ako na? Hello, kids! Hi, kids! FX! Boy, agikik. Kaning bright man daw kagmas. Abi sa pagpaspaso ni mo, boy. Okay, 1 plus 1. 2 plus 2. 4. What's your name? Memorize na dali mo. Lagi. Hello, kids! Hi, kids! Dito sa ospital. Ang himalat yun nga bana, ngadto siyang asawa. Dahil, sa dili ako mamatay. Nako'y isulti ni mo. Nahibalon ako. Dahil, nangabit ko. Mo ganig hilo at taka. Hello, kids! Hi, kids! Usa ka pasyente, yadto sa klinika sa usa ka doktor. Doktor, palihog chikapa ko, dok. Bungol na kayo ko, dok. Bisag utot na ko, dok. Di na ako madungog. Ay, pastilan. O, day tablitas, tumara kini. Pawala sa bungol, dok. Dili, pakusog sa utot. Usa ka anak, nangutana siyang nanay. Nay, nay. Oh, ansa ba? Nay, unsa ng abat, nay? Ada ka na gumbati kay nawong. Nay, nay. Oh, unsa god? Nay, abat di ka, nay? Hello, kids! Hi, kids! Usa ka tawo nangutana sa usa ka nalisuag pangisip kung buang. Bay! Bay, asa man gasoline station diri bay? Buang ni tawano. May nalagding na buang kaysa nasaag. Hello, kids! Hi, kids! This version is brought to you by Coastal Waters. Oy, FX, nagbagood man ka. Usa na imong gibitbit. Ay, isugo ko ni sa... Nalulukay pa pagsago mong tubig. Nganong bagantos man ka na may coastal waters? Unsa na coastal waters, nay? Abi ko nimo do, ang coastal waters may nagpunaw nagtanyag og tubig nga limpyo. Ano nagasulti man ka na, nay? Kay niagi nig 18 stages ultra mega reverse osmosis ginamit ang aqua treatment technology. 18 stages? Nilida, City Central gani. Usari stage. Coastal Waters. Okay, moto mga kigsugunan. Pagpag! Hello, kids! Hi, kids! Usa ka ba na nangutana siyang asawa? Day, Dong, day kung mamatay ko day, magminyo kang usap? ambot lang. Di, pagtarong day ba? Kung mamatay ko day, magminyo kang usap? Patay. Pagtarong day ba? Ang sagay. Kung mamatay ko day, magminyo kang usap? Day, kanus apang ka mamatay. Uy!
Usa ka customer nangutana sa usa ka front desk o cashier sa usa ka hotel. Ding, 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 ding. Day, nagpili kwarto nyo diri, day. Unsa man, special o ordinary, sir? Usay kalainan. Ang special, sir, kada kwarto, dunay masahista, doon po'y television, dunay TV. Ang ordinary, Ang masahista, sir, dunay TV. Usa ka palahubog nga bana ngadto siyang asawa. Ding, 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 ding. darling, ang atong CR ba kay Naon sa man? mura magdunay abat Ganun nakasulti man ka, anak. kay kada abri nako sa pultahan musiga man pong suga. Ikaw din ang tipangihi sa atong red dong. Hello kids! Hi kids! Atong sundon ang managsilingan nga nagkita. Ding, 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 ding. Loy, nagkita ra gyud taloy. Oh, unsa may problema na? Ikaw ay nagkawas sa mong baboy no. Oh, unsay pagtuo ni mo na pagkawatan? Tagay ko isa kalimot to ni. Kadaot atong babuya? Hello kids! Hi kids! Usa ka tawo nahulog sa septic tank. Kaya mo septic tank nga igsunan, ha? Ug nisyakit kini. Sodom! Nagkaguluyan ang mga silingan ug dunay nitawag og bombero. Pila may istorya, naluwas gyud ang nahulog sa septic tank ug giduol kini sa fire marshal ug nangutana. Brad, nganong sunog man ay imong gisyagit sa pagkahulog nimo sa septic tank? Ano man, kung musyagit ko kae, mangani ka mo? Hello kids! Hi kids! Bitaw mo na kaigsunan, kung sharing ang atong hisgutan, daghan kay tag topic nga matakon ini. Ngani kini galing lang kay atong oras limitado man. Kini si Boy Adik Ikmingon daghang salamat sa iyong pagtan-aw ug pagpaminaw.